Ang atong unang pagbasa, mga igsuon, naghisgot aning misa. Matod pang San Pablo, mangaon gyud sila. So sa una, panihapon gyud to alang sa Ginoo, kay ang ato gong santos nga misa didto manigasugod sa Last Supper. Nya muna ang gusto gyud nila ilang gipadayon mangaon, nya hangtod nga inig pangaon nila, ang ubang mga tinun-an dili na maghuwat nga na sila ritual. Ang uban mag-iya-iya na lang, mukaon ba na sintro sa kaon, wa na masintro sa selebrasyon. Na bang ang ila na lang kaugalingon mo ibusgon mo na nga ang resulta, matod pang San Pablo, nagpakauwaw na lang mo, kay ang uban ninyo nabusog, ang uban way kaon, ang uban kay inyo nangahubog, kay ang bino kay sa una to pan gyud og bino ba, ang uban imnon magmaayo katong nga plahubog, di ang uban kadto na lang sobra taon lang imnon, wa na ba nag-iyahay na. Nya unsa man ni siya, dili ni siya mo ning gibuyag ding San Pablo, kay dili ni siya Eucharistikanhong batasan, dili ba pang Eucharist ba, mo bitana nga inig kuan nato inig dinhi sa ulog sa Eucharistia, angay gid ta ana, do natay sistema parihara ta gikaon, dili aron ta mabusog. Unsa may atong gihimo dinhi, ayaw mo pag-anhi dinhi aron mamahaw mo nya hotdo na nyog kaon ng consecrated host, di na mao. Nianhi ta aron makighiusa sa tibuok magtotoo og sa tibuok nga katawhan. Dili lang ang atong panaghiusa, dili ni ingong nakigiyahay tas laing mga tinuhuan, laing mga sikta, lain nga mga tao sa tibok kalibutan, sama na mga Hindus, mga Chinese, sana kana ganing Buddhist man na sila, ilang religion, Islam, wa ta makighiusa. Kining atong panaghiusa dinhi, usa ni siya ka pag-practice sa atong kaugalingon nga kamaotang makighiusa sa tanan. Sa tigi nay common kayo nga panultihon, charity. Sumpay ko nun ninyo, nakadungog daw na, charity begins, gid ninyo iayo charity begins at home. Na siya. Sa ato pa, ang pagkamanggihatagon, ang pagkamahigugmaon, sugdan ginadiha sa balay. Nya mao na nay ipaambit sa katilingban. Dili kay ang naghigugmaay ang naarasod sa balay, di ba? Mao sa ning ato, naghigugmaay ta dinhi, nagpractice ta nga mamalandong sa pulong sa Ginoo, aron ato ning ighumas misa ipaambit ning adto sa tanan. Mao nay nahitabo ni Kristo. Unsa may nahitabo sa atong ebanghelyo, ang ni-request niya usa ka tawo nga opisyal sa mga Romanhon nga gobyerno, Roman officer. Sila Hudiyo, adtong panahon na naglagot ang mga Hudiyo, kay ang nagdominate nila mao ang Roman Empire. So maglagot sila sa mga Romanhon, gitawag nila ang mga Romans og mga pagano, mga makasasala. Ngani ay tao nga opisyal ni request nga paadtuon si Jesus aron ayuhon ang iyang sulugoon nga nagmasakiton. Imagine ko no ninyo, butang nato kinsa may opisyal nato dire nga taas og ranggo ba, butang nato si gobernador nato, nang gobernador na niya muhangyo siya sa usa ka tawo nga tabangan ang iyang janitor.
Nya magpakiluoy gid siya nga tabangan ang janitor. Mahitabo ka na? Kay ang janitor nagmasakiton. Mahitabo ka nga ang governor muhangyo sa usa ka tawo or usa ka doktor nga tabangi ang taong akong janitor. Ana? Masad mo mutubag. Di na mahitabo o gingon, ma'am, gob, ang atong janitor ba? Masakiton man. Siya padadi lang atong kuan, donasyon. Ana ra. Siya niya, ipa-hospital na to. Ayan lang, pasagdi ng pamilya anak niya. Taga-ilag donasyon. Ana. Siya ang gob, ug mamatay, palitilag lungon. Na may daghan niya kanang atong kuan kanang atong fund anak para sa charity anang mga lungon. Ana ra. Kana bang wa kayo'y value? Di ba? Pero moingon, imong manghod gob, nagmasakiton. Hospital, anak, kay manghod man. Pero mao nang di ko ka-imagine nga high-ranking official unya nibati sa iyang sulugoon. Unsa ka ang ma-imagine yung kasing-kasing? Nya dito siya nihangyo sa usa ka tawo nga dili kauban sa iyang, dili niya kadugo kontra sa iyang nasod. Dito siya nihangyo sa kontra sa iyang nasod. May imagine ninyo? Ano? So, ang kasing-kasing aning maong opisyal, parihas kasing-kasing sa Ginoo. Way giila, unsay imong kahimtang, unsay imong color, unsay imong nationality, unsay imong baruganan sa katilingban, ang gitan-aw aning maong opisyal sama sa mata sa Ginoo, ang gitan-aw ang tao, ang kinabuhi sa tao. Kana bang ikakita nimong tao, di nimo analyson kung angayan ba nimo siyang higugmaon or dili. Basta tao, higugmaa, ayaw o sa pagsigig, hunahuna, oy, di man nina ko kaliwat, oy, di man nina mo ka partido, oy, di man nina mo support, di man ni mga supporters namo, mga kontra man nina mo sa politika, kontra man nina mo sa simbahan, di man ni sila mga Katoliko, nga kuan man ni sila, sige maning atake namo, di ko nitabangan. Ako bitaw, pasalamat ko sa ginagmayng paagi dinis atong simbahan na nang mangayo dinhig mga hinabang, di jud ko mangutana unsay imong relihiyon, pero usay mo komedya ko, sige kag simba, duko-duko dayon, di mo simba, pero komedya ra na siya, pag test lang ba kung nakighiusa ba sad siya nato. Pero kining maong Roman official, matud pas description sa iyang gisugo nga mga high-ranking officials po niya, ingnan nila si Jesus, dili high-ranking officials niya, mga opisyalis sa mga Hudiyo nga community. Ningon, anang Lord, ato gining tabangan kay iya mang gimahal ang atong nasod, gitukuran pagitanyag sinagoga, murag yun ani ba? Paris Church, nagtukod siya, bisag dili siya Romanhon, adi siya Hudiyo. Pasabot, nahigugma siya sa panginahanglan sa katawhan. Mo to si Jesus ni ngadto. Pag adto ni Jesus, ang atong gigamit din sa atong Eucharistia kana inigdayon nato og kaon, igdayong pangalawat, unsa ginatong isulti? Ginoo, kana bang inigingon sa isas pari ba kini ang kordero sa Dios? Ana, unsa titubag nato na? Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Dinhi na ning gawas ang tinuod nga kasing-kasing sa opisyal, pariha gid sila ni Jesus, mapaubsanon og kasing-kasing, humble hearts. Iyang giila nga ako usa ka Romanhon, dili ko takos nga muduol aning usa ka Hudiyo aron makigsikit niya, kay kusog kaayo ang kaning gitawag nato og racial differences nila sa una. Pero ang iyang kasing-kasing ni connect ni Jesus, pero ang nagpalibot niya dili kadawat ni Jesus, so di lang sa niya
pasudlon si Jesus kay basig mainsultuhan o niya inigsod ngadto sa ilang balay. Ang mga mata ba sa kato mga dili ba parehas niya kasing-kasing moingon to, ha? Ano man ni? Haron ma-avoid ang skandal iyang gitagaag mensahe si Jesus, di jud ko takos mudawat nimo sa kong balay kay di ay daghan diring mga marites, di ay daghan diring di pakadawat nimo. Ako sad mo respeto sa kunila ngano man tao mangyapon to, nganong imo mang i-provoke na kung makaya gyud nga dili i-provoke, dili makaguba sa kamatuoran aning dawat siya, doon na siya gipakapin. Ingon siya, naa masag ko'y mga sundaw, suguon ako siya, mutuman muna Lord, ayaw na laglahos diri, sugua lang ko. So unsa may iyang gihatag na Jesus nga mensahe, magpakasulugoon ko nimo, give me the word and I will do it. Tagai kog pulong ako ng buhaton. Kani mo inindot kay natong sundon? Gay ko na be, lingi ako no na imong tupad. Ingna ko no, ganahan ka mo tuman sa pulong sa Ginoo. Give me the word and I will do it. Hatagi kog pulong ako ng sundon. Pastilag diingon pa to si Jesus, kinahanglan imong haron mabuhi ng imong sulugoon, kinahanglan nga ang tanan nimong katigayunan ihatag nimo sa pamilya anang sulugoon. Musunod ka to siya. Tubag. Kusga? og kamo pa sa opisyal niya padaka dito, sultihi lang ko Lord, ako lang ang buhaton. Niya maingon ang Ginoo, kanang tanan nimong katigayunan, balay, yuta, kwarta, tanan ihatag na, i-transfer na sa pamilya aning imong sulugoon. Musugot dili. Na. Musugot to siya. Sinan ka ang iyang gihibong ingon, ang akong sundaw inigingon ako adto mo adto siya. Igingon ako ngarin ako, mo ngari siya. Sugo ako. Maunay meaning anang ato sang pag-ingon, Ginoo dili ako takos nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Unsa may atong sakit? Nganong maingon man ka mamaayo ako, naday kay sakit. Usahay na kay sakit. Pero unsa man atong sakit? Garbo. Kana bang magpakaginoo ta? Magpakaginoo. Unya kayang sugos Ginoo, lakaw. Ibaligi ang tanan nimong katigayunan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Mutuman ka na dili. Da. Sama unta ta ni Maria, mahal nga birhen. Unsa may giingon sa mahal nga birhen Maria? Unsaon man pagkahimo niini? How will I do this? How can it be done to me? Dili ta mingon, kalisod ana Lord, unsaon na lang. Ayaw, inaunsaon ako pagbuhat. Pangutana, ibaligi ang tanan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Ing kaunsaon ako pagbuhat ana. Pragod nako god, ikadawat nako stipend. Dako-dako biyan ang stipend ako kada semana. Ingon dayon ko, Lord, unsaon ni nako paggamit. Tagaan din ko sa Ginoo. Kani para ni diha, kani para ni diha, kani maura ni imo. Thank you Lord. Mura maggamay ra ni Lord. Gamay, ikaw ra masang usa. Dito nas uban. Nya malipay ko inig human nga nakatuman ba? Sultihan man tas Ginoo pananglitan ngon ibaligya ang tanan. Nya kadungog din kag istorya. Brad, kanibang inyong kural ba? Mura magpitos na kaing amo agianan, di naman hapit masud ang motor, pwedeng mairog-irog ni inyong kural haron maka may pag-agi namo kay huot kayo. Unsa may mo isulti dayon? Murag mo kuha tingalig mga 1 meter nya 10 meters ngadto padong nya 1 meter by 10 meters pila man na 100 meters imong i-donate sa imong mga silingan aron makaagi sila. Ansa man? Sagot ka. Ang imong yuta
mga kuan sad mga 5,000 square meters nya imo man ang gikural ana nya imong iirog ang kadtong 100 meters imong iirog makuhaan ang imong 5,000 mahimo na lang 4,900 square meters na lay mahibili nimo sugot ka na man mo mutingo awa sa tingay mo yuta pero imagine na lang ba nindot kay na just tanan og mauna siya ang gipasabot sa atong Eucharistia kini ba mao ni pasabot pariha na ta equal ta sa matas Ginoo ang tanan nga atong gipahimuslan iya nis Ginoo mubalik siya aron pagpaningil kung ato bang gipuy-an ang espiritu sa santos nga misa Eucharistic life sharing equally and lovingly ana ba muna sa atong tubag sa salmo sa may tubag na to salmo niingon dinhi isangyaw ang kamatayon sa Ginoo hangtod mobalik siya pag-usab isangyaw ang saan man apil gyud misa nya humag misa buhata dayon unsay imong nakatunan din his misa ayaw pagpalibagbag garon bitaw sa ikog awhag katawa ko sa ato mga divine mercy ba na may kaakom nato karong karong kuan karong Sabadog Domingo September 17 ug 18 nya kani ato mga divine mercy devotees din ako ning gihangyo nga pamaligya mo diha ticket kay tag 300 mang ticket tagaan tag 500 ka tickets dinhi pila ra toy halin ato ter gabi wa kaabot 50 no or 45 ra man tingin to ka ticket duha ka Domingong pamaligya 45 ra ka ticket ang nahalin ako asam ni baligya ning 400 500 man minus 45 400 alam na 60 55 asa man na ibaligya ana wa na kayo'y ma-attract sa divine mercy nga kaakom at least dinhis atong parokya or sa nanimba dinhi why na-attract ngano man kay para nato gatuo ta nga ang divine mercy tiaw-tiaw rani ang mercy sa Ginoo mao ra gyud atong gikinahanglan without the mercy of God ug wa ning kaluoy sa Ginoo di gid ta mabuhi sa kalibutan unya kun atong paladman ang atong encounter sa kanaganing kamaluluyon sa Ginoo moapil tag mga activities para ani aron ta mas makatun aron ta mas mulawom nya kay mo refuse man ta di ko wakoy time tanawag makanser na tanawag makanser di ba day Ginoo kaloy itawon ko Ginoo maluoy tawon ka yung Ginoo patawag ay ko nimo kaakom di magikam tambong nya karon magsige na kay kong Ginoo kaloy iko tanawag ang imong anak mo take na nag board exam Ginoo intawon maluoy tawon ka bupasar unta Ginoo nga tambong kag kaakom reject man gyud nimo diretso ang ato bang style ba muduo lang ta Ginoo makailalang tas kaluoy sa Ginoo kung mahimo natang makaluluoy ayaw usana ang Eucharistia pagpakighiusa hando mo nato ang kamatayon sa Ginoo unsa may iyang kamatayon tungod sa dako niyang kaluoy nagpakamatay siya nato ug ang atong pagpalawom sa atong kasinatian aning maong kamatayon ato ginang sagupon dili kay ibaliwa unya inig abot ng hapit na tamamatay una pa ta magsigi og handom or pangayo parehara sa god dinis ato god akong experience sa buhi pa di gyud musimba nya di sa tamuawhag nila nga panimba tapulan kay tang mo evangelize nga panimba inig kamatay kusog kay manghangyo mga suko pag dili misahan kada gabi ang haya nganong inana man ta makailalang tag misa mobalyo lang tag misa kung nanay patay uy binuang na
Nya sa buhi pa, di gyud mo awhag. Para karon pila ra man ta kabuk na nambong dinhi. Ini gumas misa, pangawhag mo nang wa manimba diha ina ayaw huwatag mamatay mo una pa mo bisahan. Ngano maghuwat man ta inig kamatay kada pagyud gabi mo na karon di na ta kada gabi magmisa. Basta di ka aktibo simbahan, katulo lang haya, kaupat ang lubong. Nya mamugos gyud padiroy misa lang padiroy misa lang. Nya sa buhi pa di jud ka mamugos nila nga pasimbahon. Sugot agi-agian ra gid na nimo, agi-agian. Mo na ha. Na salamat kaayos to mga kaigsuonan nganing bati isip usa ta kasimbahan, usa kayo karistikanhong kinabuhi. Labi na gis na malit sa atong slot, no? Dopes na lang ron atong available, usa na lang ka slot, tag 1,000 para nis pagtukod sa atong kumbinto. Salamat sa namalit. As of yesterday, nahalina na ta, niabot na og 4,713 ka slots. Pakpa, salamat sa namalit. Pero daghan pa kaayo mo og ipruiba nga Eucharistia ta. 50,200 slots pa kapin ang nahibilin. So ang mupalit anig padayon, makabati kita nga kamo naminaw og nagtuman sa hangyo sa Ginoo, makighiusa sa tibuok simbahan. Manindog ta.